Mao kini ang ikapito ug ang katapusan nga pulong. Aman ko, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Gikutlo ni Hesus sa balaang kasulatan sa Salmo 31:5. Kung makadumdum ta sa dihang gitintal sa yawa si Hesus, ang tubag ni Hesus gikutlo niya sa balaang kasulatan. Og niining yugtua sa iyang kinabuhi nga himalatyo na siya, gikutlo lamang gihapon niya ang balaang kasulatan. Makita nato dinhi ang kaimportante sa mga pulong sa Dios nga mismo ang bugtong anak sa Dios maoy iyang gibuhat. Kining pulong nga itugyan, kung sa English pa nagpasabot kini nga to entrust. Sa ato pa dili helpless si Hesus nga nagsud-ong sa iyang kinabuhi nga hapit na mabugto, kundili tinuyo niyang gitugyan ng iyang kinabuhi ngadto sa iyang amahan. Iyang gitugyan ng iyang kinabuhi para kanato. Tinuyuan nga pagtugyan kay pwede man untag manaog siya gikan sa krus ug maulian dayon ang iyang mga samad. Matud pa ni Hesus sa Juan 10:18, walay makahimo pagpatay kanako. Ang akong kinabuhi ihatag ko sa kugalingon kong pagbuot. Mahimo ko ang paghalad sa akong kinabuhi, mahimo ko usab ang pagbawi niini. Mao kini ang gisugot sa akong amahan. Nganong iya mangyong gibuhat ang pagsakripisyo sa iyang kinabuhi? Itubag kini sa 1 Pedro 3:18 nga nagaingon, kay si Kristo namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala, ang matarong alang sa mga dili matarong, aron pagdala kanato ngadto sa Dios. Gipatay siya ingon nga tawo, apan gibanhaw siya nga espiritu. Sa diyang hapit na siya mamatay, ang iyang pag-ingon, amahan ko sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Nagpasabot kadtong words of comfort, pulong sa kahupayan o pulong sa pagsalig. Sa ato pa, ang katapusang pulong ni Hesus dili pulong sa kapildihon, kundili pulong to sa kadaugan. Pulong nga nagpasabot sa pagpauli ni Hesus ngadto sa iyang unang nahimutangan didto sa kalangitan kauban sa amahan. Kay nahuman na kumpleto na niya ang iyang misyon sa pag-anhi sa kalibutan, mao nga panahon na pud nga iyang i-dismiss ang iyang espiritu. Paghuman yun niyag sulti, amahan sa imong mga kamot, akong itugyan ng akong espiritu. Namatay siya dayon. Nindot pamalandungon kini nga kamatuoran. Kamatuoran sa dili masukod nga pagmahal sa Dios amahan nga iyang pinanggang anak, iyang ipadala dinhi sa kalibutan aron pagtubo sa mga katawhan. Nindot pamalandungon nga ang Dios anak wala gyud dagduha-duha nga itaya niya ang iyang kinabuhi. Andam siya magpakamatay aron sa pagtuman sa iyang misyon nga luwason ang mga katawhan nga walay katapusang silot. Glory be to God. Amen. Babayi, siya ang imong anak. Anak, siya ang imong inahan. Ngano nga gitawag ni Jesus ang iyang inahan, babayi? Imbes mami, mama. Sa ilang kultura, ang gigamit nga pulong ni Jesus nagpasabot o madam. Sa ato pa, usa ka dakong pagrespeto sukwahe sa gibuhat sa ubang grupo na gibugal-bugalan si Mama Mary. Babayi, siya ang imong anak. Usa ka pulong alang sa pag-introduce ni Jesus ngadto kang Maria aron si Maria dili maiko o dili maulaw nga si Juan maoy miatiman kaniya. Niining panahon na si Maria nga inahan ni Jesus usa na ka byuda apan dili pa kayo tigulang. 17 years old siya nagburos ni Jesus. Bisan tuon ana siya ubang mga anak sama nilang Santiago, Jesus, si Jose, si Simon, si Judas, ug ang anak na babaye. Matthew 13:55-56. Apan ang gipili ni Jesus mao ang iyang tinunan
nga si Juan nga maoy muatiman ni Maria maong nga miingon si Jesus. Ngadto kang Maria, anak, siya ang imong inahan. Ato may sugutan kini nga si Maria adunay mga anak. Kay nagkapangutan naman God ta ngano tinun-an man ni Jesus iyang gibilin ang iyang inahan nga ana man untay mga anak si Maria. Tungod kay ang mga igsoon ni Jesus nahimo lamang magtotoo kaniya. Human siya nabanhaw, maongan natural nga diha gyud ibilin ni Jesus ang iyang nanay ngadto sa iyang tinuan nga si Juan kay siya man ang diha anang panahon na. Nindot hunaw-naon nga bisan sa kasakit gi agwanta ni Jesus, bisan sa himalatyo na apan wala gayon niya hikalimti ang iyang inahan. Kining mga pulong ni Jesus usa ka nindot ka ehemplo para sa mga anak nga atimanon gayod ang iyang ginikanan ilabi na sa ilang pagkaidaran. Sa wala pa si Jesus nag-angtod sa krus sa Kalbaryo, aduna siya'y itudlo sa katawhan. Matud pa niya, walay pulos ang pagka-relihiyoso. Kung moingon nga wala kay ikatabang sa mga ginikanan. Mateo 15:3-19. Sa ato pa, kanang sugo ni Jesus gatahuron ang mga ginikanan. Dili lamang di ay tamang nila sa pagpupong sa istorya aron dili makapasakit sa ginikanan. Wala kayo kitay katungod pagpasakit sa istorya ngadto sa atong mga ginikanan kay kasubo ang Dios ni ana. Ang pagtahod sa mga ginikanan dili ataman sa pulong kundi ipakita gayon ang buhat sa pagtabang sa material nila nga panginahanglan. Mao nga dili Kristohanong baruganan ang pag-ingon. Ang anak gianak para mutabang sa ginikanan. Kini nga klase sa paghuna-una maoy baruganan sa Western culture apan dili na maoy baruganan sa usa ka Kristohanon sumala sa Biblia. Ang 1 Mateo 5:3-8 nag-ingon, kahura ang mga byuda, apan kung ang byuda adunay mga anak o mga apo, kinahanglan makaton una sila sa pagtuman sa ilang Diyos nung katungdanan. Klaro kaayo nga matugpa sa Dios ang pag-atiman sa mga ginikanan para sa ilang material na pakinahanglan. Mao'y pagbalos sa mga anak ngadto sa ilang mga ginikanan. Mubalos ta sa atong mga ginikanan kung giunsa kita pagsakripisyo para kanato. Nagsakripisyo pud ta para kanila. Ang Salmo 127 o 4 ingon, ang mga anak pagkawatan sama sa mga pana sa kamot sa manggugubat. Meaning, sama ra sa mga pana sa udyo nga makatabang sa paggugubat. Ang mga anak usab makatabang sa mga ginikanan. Usa nga sa pag-ingon Jesus kang Juan, anak, siya ang imong inahan. Si Juan walay pagbaliban sa iyang pag-responsibilidad na suportahan si Maria. Atong pag-ampo nga kitang mga anak, mutuman unta sa ehemplo nga ipakita sa Ginoong Hesus. Na suportahan gayud nato ang atong mga ginikanan. Amen.